Ephesians at chapter 4 verse 24 nga nakanayon dinhi ang pulong sa Dios og nga kamo magsulob og bag-o nga pagkatao nga sunod sa dagway sa Dios gimugna diha sa pagkamatarong og tinuod nga pagkabalaan. Kining pagkamatarong nga atong nabatunan dili ni sa atong kaugalingong pagkamatarong kay ang tawo hangtod nga dili sa mo surrender, dili sa mudawat ni Hesus Kristo, dili gyud sa makabaton og pagkamatarong. So diha ang nabatunan nato ang pagkamatarong, dihang nidawat na ni Hesus Kristo. Diha kang Kristo, ang daang pagkatao wala na sama kaniadto. So mula nga kung ang usa ka Kristohanon nga niangkon nga Kristohanon siya, pero ang iyang binuhatan kalibutanon gihapon dili na tinuod nga aduna siya relasyon diha ni Kristo, naglimbong na siya sa iyang kaugalingon. Sa diha manggod nga atong gidawat si Kristo, ingon nga atong manluluwas og nabaptismuhan na, buot pasabot ana nga gilubong na nato ang atong daang pagkatao sa tubigon nga lubnganan. Og nabanhaw na kita isip usa ka bag-ong binuhat diha kang Kristo Hesus. Mao na nga ang pagkamatarong di ay nga atong nasunod dili gikan nato, gikan ni Hesus Kristo. Gihugasan na kita sa dugo sa kordero o gisuloban na kita sa iyang pagkamatarong. Kay hangtod ang tawo nga dili mo surrender, dili mo dawat kay Hesus Kristo, dili gud siya makabaton og pagkamatarong.